Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uumag mga mananagat. Akong timbaya sa mga pare sa Archdiocese sa Osamis, sa mga religious men and women, pare usab sa Zamboanga del Sur, sa Diocese sa Pagadian, ingon sa mga religious men and women. Malipayon kita nining adlaw, adlawng Biyernes, Mayo 31, kay karon atong gisaulog ang kapistahan ni Mama Mary sa iyang pagbisita ngadto sa iyang igagaw nga si Elizabeth. The feast of the visitation of Mama Mary to her cousin Elizabeth. Karong adlaw usab, ako di ay nga belated birthday greetings ngadto ni Ma'am Jessica Isma Flores sa Lamitan City. Malipayon kayo ako nga mutimbaya kanimo. Happy birthday, Ma'am Jeng Isma Flores diya sa Lamitan City, Basilan. Ingon man usab akong congratulations niadtong Martes, Mayo 28 mao ang recognition day ngadto nila ni Eugenio Rodinas II o ni John Prince Rodinas. Atong hibaluan nga kini si Eugenio Rodinas II o si John Prince Rodinas mga anak ni Louis Duhay Lungsod Rodinas. Busa ngadto sa amahan nga si Louis Duhay Lungsod Rodinas dina sa Manga, Tangub City. Ako miingon, congratulations. Congratulations usab ngadto ni Precious Emmanuel Ronquillo. Salamat kaayo kay imo gyud nga gipaningkamutan nga ikaw makadawat og mga awards. Lami kaayo nga bation sa mga ginikanan sa imong Papa Manuel Ronquillo ug sa imong mama tungod kay imo mang nadawat ang ila usab nga kahago. Ang imo nga award timaan sa mga kahago o kakapoy nga ikaw ilang anak busa ngadto ni Precious Emmanuel Ronquillo. Congratulations ngadto ni Eugenio Rodinas II ug John Prince Rodinas nga taga Manga, Tangub City, Misamis Occidental. Congratulations. Kini day sa Precious Emmanuel Ronquillo taga Carmen Annex, Osamis City. Ang ato karong ebanghelyo nining adlaw Biyernes, kapistahan sa pagbisita ni Mama Mary ngadto sa iyang igagaw nga si Elizabeth, the visitation of the Blessed Virgin Mary, ngadto sa iyang igagaw nga si Elizabeth. Ang mong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Wala madugay nangandam si Maria og midali pag-adto sa kabungturan ngadto sa kalungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Napuno sa Espiritu Santo si Isabel ug misulti sa makusog. Bulahan ka sa tanang mga babae. Bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo, kay pagkadungog ko gayod sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya mingon si Maria, nagadayeg ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Ug sukad karon ang tanang mga tawo mutawag kanako bulahan tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan o gipatibulaag ang mga tawo nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan silang mga trono o gituboy ang mga mapaubsanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang gisaad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon ug nahinumdum siya pagpakitag kaluoy kang Abraham
ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria og mga 3 ka bulan uban kang Isabel ug unya mipauli sa ila. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, nindot yun kaayo ang atong ebanghelyo karon kay gahisgot man kini nga si Maria, si Mama Mary, miadtog miduaw kang Elizabeth tungod kay si Elizabeth nagmabdos man og 6 na kabulan ang iyang pagmabdos kang Juan. Mao na nga kini bang pagduaw nindot magayon ni. Pero ato yun nga tarungon pod ang ato nga rason ngano nga miduaw ta. Sahigod na may muduaw nga aron lang ma-free ang pagkaon, muduaw aron lang kanang magchismis og dautan, kanang miduaw ka pa ni Mama Mary karon, miduaw tungod kay iyang tabangan si Isabel or Elizabeth. Tungod kay si Elizabeth tigulang na kapin sa 80 na iyang edad ug nagmabdos siya kay bulungan gyud dino ang grasya sa Ginoo kay bulungan gyud kay walay imposible nga dili posible. Mao ni ang kamatuoran sa gugma sa Ginoo. Si Zacarias ug si Isabel or Elizabeth dugay na kay nagpuyo apan sila nagpabilin nga matinud-anon sa usag-usa. Ako gining giklaro ang kaminyoon hangtod sa kamatayon. Ang kaminyoon nagpakita gayud dining gitawag og life commitment until death. Kana bitaw dili bitaw contractual ang kaminyoon. Ang kaminyoon usa ka kasabutan ug mao kini nga si Isabel ug si Zacarias nagpuyo nga walay anak. Apan sa gihapon nagmatinud-anon ug nagpakita silang gugma ngadto sa Ginoo ug sa kanunay sila muhimo gayud sa ilang mga sakripisyo moadto gayud sa templo. Umo kini ang ako nga giauhag usab kay duna may gitawag og kining mga managtiayon nga wala gasahig mga anak pero sila kinahanglan nga magpabilin nga maghinigugmaay sa usag-usa. Ato pod nga hinumduman nga dunay rason ang Ginoo ngano nga wala mo tagae og anak. Tingali ang Ginoo nakakita nga ang inyo tingaling silingan o duna kay mga amigog amiga nga daghan tingali kayo og anak. Unya ang Ginoo tingali gahagawhaw kanibog niingon adtua og sagupa ang usa sa mga anak nila. Or moadto ka sa orphanage aron ang bata kahatagan nimo og ugma pinaagi sa imong pag-amuma kaniya o pagpa-eskwela kaniya. Daghan ang rason ngano nga ikaw wala tingali gasahi og anak tungod kay ang Ginoo buot mosulti kanimo nga ikaw moamuma sa uban nga mga anak. Adi man ni sayon buhaton lisod man ni o gani ang nakadungog tingali nako murag mo pahiyom kay lisod man kaayo nga kining dili nimo anak pero imong amumahon. Pero usa ka na ka maanindot nga pagpakita sa atong pagka-Katoliko Romano kay ato mang gipakita nga atong gihigugma ang mga kabataan. Ako ning gisulti tungod kay dili pa lang dugay ang divorce law. Ang divorce law giaprobahan na sa House of Representatives o kini dadon ngadto sa Senado. Hinaot nga dili kini maaprobahan sa Senado, hinaot nga kita nga mga Katoliko Romano mobarog, motindog o kinsa pa nga mga pundok sa tinuhuan nga dili makadawat nga himuon nga usa ka balaod ang divorce law. Kinigong kining divorce bisan kun valid ang inyong kaminyoon pero kung gusto na mo pwede lang magdiborsyo o dinhi gipakita nga murag walay walay bili lang ang panagtipon, murag gitawag og trial marriage, murag gitawag lang kini o kining contractual. Ang kaminyoon dili man contractual, ang kaminyoon hangtod sa kamatayon. Unsay gihiusa sa Dios
dili gayon pagabulagon sa tao. Pero ang nahitabo mao nga ang ang anaa sa House of Representatives ila nga gikumkum ang balaod sa Ginoo nga unta sila dili man sa Ginoo, dili sila Ginoo, pero sila ang mihimo sa maong kasuguan. Hinaot unta nga mahayagan sa Espiritu Santo og mutuo og mutuman ang mga senador nga sila mubuto according to their conscience. Kay kinigod nga kinigong diborsyo sa ako nang gikaingon, dili man gud ni gapakita og lifelong commitment. Wala mo gud ni magpakita nga marriage is until death. Wala mo gud ni magpakita og respeto ngang kaminyoon sa kabalaan nga panghitabo sa kinabuhi sa babae o sa laki. Muni nga si Elizabeth or Isabel nagmabdos o tigulang na siyang nagmabdos. Tingali 84 years old or 86 years old siya nagmabdos. Unya mipahiyom gali si Zacarias ug tungod kay wala may pagtuo si Zacarias nahimong amang. Padayon kita sa tong pamalandong. Unya sa diha nga nadungog ni Isabel ang pangumusta ni Maria, ang bata nga anaa sa tiyan ni Isabel miulpot sa kalipay. Kana bitang nindot jud guys tanan no nga ang eksena kay kinigud dako jud kay ni og kining kahulugan atong hinumduman ana ko'y basahon ha kining the mother of my Lord. When Mary visits her cousin Elizabeth, the Logos, the Word, Jesus, has become flesh in her womb because of the power of the Holy Spirit. Elizabeth calls her the mother of my Lord, referring to the Son of the Most High. She is carrying, in this sense, she resembles the Ark of the Covenant, which contained the Shekinah, the glory of God's presence. In the Temple of Jerusalem, the Ark of the Covenant was kept in the Holy of Holies, where only the high priest could enter once a year on the Day of Atonement. Inana day no? Yan bang ang gidala ni Mama Mary daw usa ka Ark of the Covenant. Nga kining Ark of the Covenant dili masudlan sa bisang kinsa kun dili sa usa ka high priest nga iya rapod nga mahimo kausa sa usa ka tuig o dinhi gapakita sa unsa ka balaan ang maong lugar. Sanglit si Mama Mary nagsabakman ni sa atong Ginoo nga si Jesus, ang matuod nga Dios ug matuod nga tao, mao nga siya gitawag og Ark of the Covenant, arka sa kasabutan. Kay tungod kay ang iyang gimabdos ni Mama Mary mauman ang gipanagna sa karaang testamento nga adunay Mesiyas nga mataw nga sakop sa katigulangan ni David. Because Mary carries the presence of the Lord, she is referred to as the Ark of the Covenant of the Lord, one of her titles in her litany. St. Ambrose of Milan explains, the prophet David danced before the ark. Now, what else should we say the ark was but Holy Mary? The ark bore within it the tables of the testament, but Mary bore the heir of the same testament itself. The ark was indeed radiant within and without, with the glitter of gold, but Holy Mary shone within and without with the splendor of virginity. The one was adorned with earthly gold, the other with the heavenly Saint Ambrose concerning Mama Mary. Like Mary, may every Christian be a tabernacle, a bearer of Christ, and a cause
for joy for the world. Kini atong gipahinumduman ha nga ang bata miulpot sa tiyan ni Elizabeth tungod kay mibisita man ang inahan sa Dios. Daw ang bata nga miulpot sa tiyan ni Elizabeth, daw mipakita sa iyang pagtahod ngadto ni Jesus nga naa usab sa tiyan ni Mama Mary. Muna nga si Mama Mary gitawag og Ark of the Covenant tungod kay siya gadalaman sa panaad sa karaang testamento ng usa ka Mesiyas mataw dinha sa linya ni David. Busa ato nga hinumduman nga ang pagbisita ni Mama Mary importante kaayo sa kasaysayan sa kinabuhi sa mga Katoliko. Pagpakita ka na nga aduna gyuday bili ang pagbisita. Pero akong balikon ha nga sa diha nga si Mama Mary bibisita kang ni Elizabeth, ang bata sa tiyan ni Isabel miulpot sa kalipay agi upagpakita siyang pagtahod sa bata usab nga anaa sa tiyan ni Mama Mary. Ngano man kaha nga ang pagbisita ni Mama Mary usaman ka grasya nga nadimdim ni Santa Isabel tungod kay usa kini ka grasya nga nasinati ni Santa Isabel ang pagbisita ni Mama Mary tungod kay ang inahan sa Dios mao ang mibisita kaniya. Usa ka grasya ang miabot sa iyang panimalay. Ikaduha, usa ka grasya ang gipakita ni Mama Mary siyang pagbisita tungod kay siya babae nga puno sa pagtuo o pinaagi ni ana siya usab mi dasig kanato nga ato gayong puno ng atong pagtuo nganha sa Ginoo. Nindot kay nga pamalandong alang kanatong tanan. Ngano nga si Mama Mary nahimong bulakan o ang iyang pagbisita dako nga panghitabo sa kinabuhi usab ni Santa Isabel tungod kay mibisita ang inahan sa Dios. Mibisita ang usa ka inahan nga adunay puno sa pagtuo. Kita usab unta kana bang mutuo gyud kita usama ni ka pagtulunan sa Katoliko Romano nga si Mama Mary inahan sa Dios. Dili lang inahan sa Dios kundi inahan sa matuod nga Dios ug matuod nga tao. Ato gyud nang hinumduman. Unya ato pong hinumduman nga bulahan kita kung sama kita ni Mama Mary nga maghambin o puno sa pagtuo. Usahay gud ka ng labi na ko natin mga problema, usahay murag magduda ta. Tinuod ba yun? Usab ni atong Ginoo. Nagpanalangin ba gayud kanako? Mapuno ta sa mga pangutana. Pero ato yung hinumduman nga giauhag kita nga kita maghambin, magpuyo sa pagtuo. Human bitaw nga ang Archdiocesan Commission on Education, ang mga Catholic schools dinhi sa Archdiocese sa Osamis, ang tema sa graduation is Graduates Challenge to Journey in Faith and Prayer. Pero itong ang mga graduates sa Catholic schools dinhi sa Archdiocese sa Osamis gihagit nga mupanaw nga puno sa pagtuo o pagpangaliya, pagampo. Tungod kay kitagod sa atong kinabuhi kung mawad-an kita o pagtuo, lusno gyud ang tanan. Pero kung kita anay pagtuo, unya gibisbisan kini sa pangamuyo, mulig-on ug aduna kitay paglaom. Muna nga importante gyud kaayo ang pagtuo nga gibisbisan sa mga pangamuyo aron malig-on ang atong paglaom. Ang tao gud nga walay paglaom wa gyud kaugmaon. Pero kung ang tao adunay pagtuo na ay paglaom, doon na gyud siya kahayag
nga maangkon sa taliabot nga kinabuhi. Muna nga nindot jud kaayo nga ang ato nga kinabuhi ato yung punon sa pagtuo. Usbon ko ang pagduaw ni Mama Mary ngadto kang Isabel gapakita nalipay si Santa Isabel tungod kay nahimo siyang bulakan usab. Dili lang si Mama Mary ang nahimong bulakan, si Santa Isabel nahimong bulakan tungod kay siya gibisitahan sa inahan sa Dios ug gunya iya pong nakita nga si Mama Mary puno sa pagtuo, gahagit kaniya nga iyaw sang huptan ang pagtuo aron ang iyang ugma mamahimo gayon nga kahayag sa paglaom. Hinaot nga kining ato gyuning mahinumduman. Ug tungod niini si Mama Mary mipadayag sa dako na kaayo ang nabaniog na yung kaayo nga gitawag og Magnificat. Si Mama Mary mingon, nagadayeg ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdum siya kanako ngayang ubos nga sulugoon. So on and so forth. Dili gipakita nga kinibang my soul magnifies the Lord. Ang akong kasing-kasing nagpakadako atubangan sa Ginoo. Tungod kay siya usa ka ulipon pero giisa siya sa Dios. Giatagan siya dungog o dili lang kay dungog kundi gapakita sa gugma nga hilabihan. Muna nga nalipay usab si Mama Mary tungod kay sa iya nga pagbisita ni Santa Isabel, iya pong napahungaw ang iya nga pagpasalamat sa Ginoo. Kinigong mga panghitabo sa atong kinabuhi, matrigger man kung aduna usay mga panghitabo nga masaksihan nato. Muni nga si Mama Mary bibisita ug tungod ni ana si ang tiyan ang bata sa tiyan ni Isabel miulpot daw gapakita sa iyang pagtahon ug respeto. Ug tungod ni ana usab si Mama Mary nahimo nga bulahan siya tungod kay siya man ang gapuyo sa grasya. Pero nahimo usab nga nakakita si Santa Isabel sa pagkabalaan ni Mama Mary tungod sa pagbisita ni Mama Mary nga usa ka inahan sa Dios ug iya pong nakita nga puno sa pagtuo si Mama Mary. Unya maugi dayon to. Si Mama Mary bipahungaw ug usa ka malipayon nga awit nga iya gyud sa iya gyud tong kasing-kasing nabungat niya ang mga pulong nga nagadayeg ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Importante gyud kayo kini bitawng praise the Lord, praising the Lord. Pasalamat sa Ginoo tungod kay kung ikaw mo pasalamat sa Ginoo, ikaw gapakita nga ikaw usa ka tawo nga nagsalig gyud sa Ginoo ug imong gidawat nga ikaw usa ka tawo nga ubos ug tungod kay ubos ang imong pagtan-aw sa imong kaugalingon, ang Ginoo usab mo patindog mo pabarog kanimo aron ikaw iya nga hatagan og taas nga respeto. Ang Ginoo mo respeto gyud nato no. Kung kita anaay gitawag og pagkamapaubsanon, ipataas punta sa Ginoo. Pero kung ikaw mapahitason, ipaubos yun ka sa Ginoo. Mao na nga padayon kita nga mamalandong sa kaanindot sa pagbisita ni Mama Mary ngadto kang Santa Isabel. Ato yung terming hinumduman nga si Mama Mary napuno sa grasya tungod kay siya matinud-anon ug matinumanon sa pulong sa Ginoo. O mao kana nga siya napuno sa grasya. Nalipay usab si Santa Isabel ug gani bisan ang bata nga nasa iyang tiyan miulpot man sa kalipay pagpakita siyang respeto nga ang Dios miduaw kanila. Ug diha si Santa Isabel miingon nga nakita namo ang imong pagkabalaan. Si Mama Mary balaan tungod kay siya ang inahan sa Dios. Si Mama Mary balaan tungod kay siya
gahupot o gahambin sa pagtuo nga hilabihan. Alang kanatong tanan nga namati karon, hinaot nga atulin ning adlaw maura ba gayon ang culmination sa Flores de Mayo. Karon lang murag lisod sa ubang mga parokya nini sa Archdiocese sa Ozamis kada Sabado ra gyud og Domingo. Lisod kaayo dili pareha kaniadto nga magambahan o makita nato ang mga kabataan nga gadala og pungpong sa bulak. Hinaot nga kini mahibalik ug ato gayon nga dasigo ng atong mga anak nga muhalad og bulak ngadto ni Mama Mary. Labi na kay karon gi-approve na ang divorce law dinha sa House of Representatives. Usbon ko ang paghimo niini may usa ka dako nga kalapasan tungod kay unconstitutional kini. Kaya nga itong konstitusyon sa Pilipinas may ilaman nga ang banay usa ka fundamental usa ka pundok nga kinahanglan ato gayon nga respetuhan. Mao kini nga ang paghimo sa divorce law pagsupa kana sa kabalaan sa banay nga mauusab ang gipakita sa ato nga konstitusyon. Pero hinaot nga kini dili aprubahan dinha sa Senate tungod kay kung aprubahan kini gipakita usab sa mga senador nga wala sila mutuo sa kabalaan sa kaminyoon ug alang kanila ang kaminyoon usa lamang ka trial marriage usa lamang ka contractual. Ang kaminyoon dili trial marriage, ang kaminyoon dili contractual, ang kaminyoon hangtod sa kamatayon. Busa, there is such thing as life commitment, total commitment until death. Hinaot nga ato kining mahinumduman nga ang pagkabalaan sa kaminyoon, sanctity of marriage. Igsuon, ang mayong balita nga mong pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulakan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo sama sa kahoy nga gitanom daplin sa usa ka sapa kan sang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon ugma na usab akong ipadayon ang pagingon belated happy birthday Inday Maring Inday Maring humuad dingkong akong igsuon belated happy birthday ni Ma'am Jessica Isma Flores sa Lamitan City, Basilan. Akong congratulations ngadto ni Eugenio Rodinas II og John Prince Rodinas, anak ni Louis Rodinas, dinha sa Tanggob, dinha sa Manga, Tanggob City. Igom na usab, congratulations sa mga parents ni Precious Emmanuel Ronquillo nga taga Carmen Annex, Dakbayan sa Ozamis City. Siya usab nakadawat o daghan nga mga awards. Hinaot nga inyong ipadayon ang inyong pagka-maayo nga estudyante atong hinumduman nga kung kita adunay maayo, good conduct. Remember, good character makes a person. Good character shapes the destiny of man. Hinaot nga mao kini nga atong mahinumduman sa ato nga pagpanaw nining kinabuhian. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ako tagamong hangyoon ha, nga ugma mauna ang bag-o na usab nga adlaw sa bulan sa Hunyo. Unya karong adlaw, Biyernes, Mayo 31, mao ang culmination sa Flores de Mayo. Ang culmination sa Flores de Mayo mo'y usa ka maanindot nga pagpakita sa atong pagmahal ni Mama Mary. Ang culmination sa Flores de Mayo nga nahitabo karong adlaw mao'y pagpakita nga si Mama Mary aduna gayoy papel sa atong kinabuhi. Kay sanglit siya inahan sa atong Ginoo, ang iyang mga pangamuyog pag-ampo dunggon gayud sa iyang anak. Usbon gyud din nako, klaruhon gyud din nako nga si Mama Mary dili Dios. Si Mama Mary wala mo substitute sa
kaluwasan nga gihimo ni Hesus. Si Hesus ang atong Ginoo, mao ra gyud ang bugtong Dios. Si Mama Mary sanglit inahan, aduna gyud influensya sa iyang anak nga si Hesukristo. Mao na nga ang pangamuyo sa mahal nga Birhen Maria hatagan yun og katumanan sa iyang anak nga mao ang manluluwas sa tibuok kalibutan. Mama Mary does not substitute God. Mama Mary is only influential because she is the mother of the Lord. Hinaut nga kanang mga laing tinuhuan makasabot sa amo nga gisulti. Apirmi na ko nang isulti nga kung na imong inahan ron, yama-yamaan, sultian og dautan, ikaw nga nakadungog nga anak, malipay ka kaha? Sa imong pagyama-yama o pagsulti og dautan, nakadungog ang atong Ginoo si Hesus, ang iyang anak, nalipay ka si Hesus nga namati sa imong mga insulto, sa imong mga pagbiay-biay, sa imong pagpanglutos ni Mama Mary. Uy, dili tingali, uy. Human as we are, we believe that what you have said, humiliating Mama Mary, would never be accepted by the Lord. Muna nga, alang ni adto mga laing tinuhuan, may the Lord forgive you in insulting Mama Mary. God bless, mabuhay tayong lahat. Sa katapusan, akong takamong ingnon nga adunay pasundayag sa taga Cebu DYWS radio station stage artists karong Hulyo 13 alas 8 sa gabi dinhi sa Bantawan, sa Entablado, sa Wellness Park dinhi sa Ozamis City. Atong hugupan o ako takamong hangyoon nga unta mo sponsor mo aron makahatag putag honorarium sa ato nga mga stage artists sa DYWS. Kung buot mong mutabang, ihatod lang diri sa Chancery, pangayo lang og resibo, tungod kay kini. Maklaro gayon, ato naman ning isulti panahon sa Hulyo 13 nga pagabasahon sa ilang stage director nga si Mr. Algin Abakita. Kay ang ila nga pasundayag, aduna may titulo, kung wala ka na, nga sinulat ni Melvin Leson. Natong tanan, ako moingon, dulhog kita, ug mudagkot og kandila diri sa Kuta Shrine. Ato gayon nga ipadayon ang atong hugot nga pagtuo kang Mama Mary nga mao ang inahan sa Dios ug ato usab nga inahan. Mudagkot kitag kandila diri sa Kuta Shrine, mudulhog kita ug atong ipakita ang atong gugma ngadto kaniya. Padayon kitang magampo kay ang pagampo mo'y mulig-on ka nato aron kita sa atong pagpanaw kita agakon padulong sa langit. Hinaot nga ato kining mahinumduman, hinaot nga atong buhaton kay ang Ginoo maayo ug maluluyon. Dili sama nato nga kusog kayong mubiay-biay. Ang Ginoo nga sige lang yun og panalangin kanatong tanan. Salamat natong tanan.